So ang title o titulo nining ato ang sermon wali ni kapunon mao himuang mahinungdanon, no? Himua tungod kay nagisgot man kita dinhi og oras o takna o higayon, himuon natong mahinungdanon. Mo ang title nato himuang mahinungdanon. Sa Hagiyo 1 ngadto sa 15 mao ni ang bersikulo nga atong gigamit. So nibalo ba mo mga igsoon nga matag Enero 1, no? New Year na siya. Mao na nagsugod ang kalibutan pagtuyok sa adlaw. Ug moabot kinig 365 days, mao na 1 year nagtuyok, no? Kapin, naanad gamay kapin lang. Ug ang sumada mukabat ngadto sa 8,765.8 o 8,765.8 ka oras. Ingon ni anak kadaghan ang oras nga atong magamit sulod sa usa ka tuig sa pagsugod nato sa bagong tuig. Naana din na ang 8,000 o 8,765.8 ka oras ang naana daan, andam na daan nga ipagamit sa Dios kanato sulod sa usa ka tuig. So ang paghihap sa oras nga mulabay dili labing mahinungdanon, tandi sa paghimo nga mahinungdanon sa matag oras nga mulabay. Nakuha ninyo? Dili labing mahinungdanon ang paghihap sa oras nga mulabay, dili labing mahinungdanon, itandi sa paghimo nga mahinungdanon sa matag oras nga mulabay. Tagaan na tog bili, tagaan na tog gamito na to ang matagtakna nga mulabay sa atong kinabuhi. Kaya ang matagtakna nga atong gamiton sa mga butang nga dili mahinungdanon, dili na gyud na siya mubalik. Dili na mubalik aron magamit pa nato sa mga butang nga bililhon. Unsay niagi na. So isip Kristohanon ang pagkinabuhi nga maalamon dili sayon. Naibalo ba mo? Kay kini mahitungod sa atong kinabuhi nga nahilambigit sa kinabuhing dayon nga mao ang eternidad. Dili sayon, dili lalim kung walay tabang sa Dios ug walay grasya sa Dios, di kita makapuyo ug makahimo nini. Lisod kini tungod kay usahay ang atong pagpili. Ang atong pagpili tali lang sa maayo ug daotan. Kasagaran mao ginato, unsay maayo, unsay dili maayo ug unsay maayo. Mao na ang pagpili. Pero atong tan-aw nini, ang kini mahitungod sa atong pagpili sa maayo ug pinakamaayo. Dili lang sa maayo ug daotan apan ang maayo ngadto sa pinakamaayo. So sa sulat ni Hagiyo, usa sa pinakamubo nga basahon sa unang tugon, aduna kini mahinungdanong mensahe nga nagsulti kanato kung unsa ang angay ug una nato nga buhaton. Sa patagtakna nga moabot sa atong kinabuhi ug unsa man ang desisyon nga atong paghimuon sulod niining mga taknaa nga moagi sa atong kinabuhi. Importante kay na. So gisulat kini sa mga tao nga susama kanato, nga nakasabot nga ang Dios mao ang una sa tanan. First of all, first and foremost, ang Dios gyud ang una. Mao ginay atong tan-awon nini. So apan nasukwahi ang ilang pagkinabuhi atong mga Hudiyo sa panahon, no? Nasukwahi ang ilang pagkinabuhi sa pagtuo nga nasentro ang Dios. Kay kini wala makita sa ilang pamaagi sa pagpuyo. Bisan nahitabo na nato mga igsuon, dili na ngadto ra sa unang panahon apan nahitabo usab na nato nga ang atong pamaagi lahi sa atong gituhuan, lahi sa atong gipanulti, lahi sa ato ang gihimo. Lahi na ang ilang prioridad. Busa ang Dios nagpadala og propeta sa panahon niadto ni Hagiyo, nagpadala og propeta aron pagtabang kanila nga mahibalik ang ilahang prioridad ug masubay kini kun unsa ang sakto nila nga pagabuhaton. O ato i-reflect atong kaugalingon maigsuon, so sama usab kini karon. Adunay mga ingon ani nga panghitabo sa atong kinabuhi. Ni ata karon sa iglesia naminaw ta sa wali aron mausab ang ato ang prioridad nga atong unahon labaw sa tanan ang atong Dios. Amen. So sa dili pa ta mo padayon mulakbit ag tan-aw. Atong tan-aw ni ang luyon ni sugilanon nining gamay nga basahon ni Hagiyo. So kining maong basahon gisulat ni Hagiyo sa panahon nga nibalik ang mga Israelitas gikan sa pagkabihag kay na-exile ni sila, gi-exile ni sila sulod sa 70 katuig ngadto sa Babylonia. So ang mga Diyo nasayod na kaning mga Hudiyo gikan ni sila sa Jerusalem. Apan gibuntog sila sa mga taga Babylonia o gibihag sila sulod sa 70 katuig.
O kining hitabuan, kining sugilanon, anaa na sila karon sa Jerusalem sulod sa 16 katuig. Susulod sa 300 kapin katuig ang mga hari o ang ilang mga gingharian nagkabahin-bahin tungod atong hitabua, tungod sa ilang pagsupak sa Dios. Nagkabahin-bahin sila. O kini gitugot sa Dios nga mabihag ang nasod ug maayong pagkagunob sa Jerusalem ug gibihag sila sulod sa 70 katuig. So nahitabo mga igsuon nga sa dihang gibuntog sa Persia ang Babylonia, diin ang hari mo si Haring Cyrus, ang katawhan nga mabihag, gipapauli niya ngadto sa Jerusalem, ug iya pang gipadad-an og paninguhaan. Gitagaan siya niyag mga resources. Iya naman ang giluwas sila ngadto sa pagabihag sa sulod sa 70 katuig. So atong makita nga tulo ni kahugna ang nahitabo niini. Ang pagpauli sa mga bihag, gipanguluhan ni una si Rubabel, ay kadua si Isra, ang ikatulo si Nehemiah. So kining mga sugilanon karon nga nahitabo, mao ni ang unang hugda sa mga bihag nga namalik panahon ni Zerubabel. Adunay mga 50,000, 50,000 ka mga tao ang namalik. Kung tanaw na to ang figure o ang numero, ang number sa gidaghanon daghan kayo, 50,000 ang namalik. Pero nahibalo ba mo, mao na lang ni salin, remnants sa mga tao nga nibalik gikan sa pagkabihag. Unaunaan ninyo, 70 katuig na bihag ang mga tao. Usa na ka kinabuhi na nato. Usa na ka lifetime sa tao, mao na ato ang lifespan nato sa atong kinabuhi. So sila, ang uban wa na gid mamalik dinhi. Ang nabili na lang ni 50,000 mao ni nibalik. So sa diha miabot sila didto, nakita nila ang tanan nagunob. Mao nga ilang gisugdan pag-ayo ang templo sa tuig 533 BC or before Christ. Nagbuhat sila og pundasyon apan ang ilang silingan nga mga Samaritanon hugot nga misupak sa ilang gibuhat. So mao na nga hinungdan gihunong nila ang pag-ayo sa templo, gihunong sa mga Hudiyo ug wala na gyud kini masugdi pagayon. Unta atong higayuna, dasig sila paghimo, pagtukod, pag-ayo apan tungod kay kining mga Samaritanon nga kontra sa mga Hudiyo, mao may supak kay silang gibuhat. So giundangan lang trabaho, gibiyaan nila. Og na wala gina, nalubong na hapit sa kalimot. Milabay ang 16 katuig. Miabot si Hagio nga wala nato mailhi kini si Hagio. Nag-ilhan lang ni nato tungod kay naay libro ni Hagio, duha ka chapter o duha ka kapitulo. Nya nailhan usab ni nato si Hagio kay dunay mga pipila ka bersikulo sa basahon sa Isra nga naa sa na-mention ang iyang ngalan. Gidala ni siya, si Hagio sa Dios aron magdala og hamubo nga mensahe sulod sa 5 ka bulan. So ang mensahe hamubo kayo og simpira ang gihatag ni Hagio. Unsay gingon? Panahon na nga tapuson pag-ayo ang templo. Mao ni ang mensahe nga iyang gihatag ngadto sa mga katawhan. So tungod niya na adunay mga butang nga atong makita dinhi sa gitudlo ni Hagio. Una, kining mga tawhana nga iyang gisultian mga matinumanon, obedient, no? Dili pareha nato nga obedient sad. No? Katawa sila, obedient giday mo. Sige. Kini mga tawhana matinumanon, sa pagtungha ni Hagio nakigsulti siya sa mga tao nga mga matinumanon ug ang tao nga masaligon sa Dios nga sila mahibalik sa ilang lugar. Wala sila mahadlok pagbiya sa unsay anaa kanila sa Babylon tungod sa ilang pagtuo nga anaa ang sentro sa presensya sa Dios dito sa templo sa Jerusalem. Mao na ilang pagtuo mga igsoon nga kinahanglan ilang ayuhon ang Jerusalem ang templo tungod kay sa ilang panahon nagtuo sila ang ilang pagtuo nga ang sentro kana sa presensya sa Dios mao ang templo. So ang uban wala na makakuyog tungod kay naanad na sila sa Babylonia sa 70 katuig nila. Lahi sa uban propeta si Hagio nagigsulti sa mga tao nga nagsunod sa Dios. So ato makita din nga si Hagio nagsulti siya sa mga katawhan nga nagsunod sa Dios. Ngano man tungod kay kaning 50,000 nga giingon din nga maoy remnants sa mga nabihag ang namalik mao ni ang mga tao nga nagsunod sa Dios nga gisultihan ni Hagio, no? So ato makita din nga makita nato din kining mensahe bisan hamubo apan dasig nga nagsulti si Hagio niini ngadto sa mga katawhan. So ang ikaduha, ang una sila matinumanon, obedience ng mga tao. Ang ikaduha, nakita nila nga nahugno ang ekonomiya.
Wala na gyud sila mahimo. Kung imong hunaon, ug ikaw nawa sa usa ka syudad nya sa pagbalik nimo wala na gyud kay makita bisag nagbarog na diha unsa nga mga kahimuan. Tungod ini kay gigunob kini sulod sa 70 ka tuig, walay nagbarog sa maong syudad, ang tanan guba. Ang nabilin na lang nila katong nga tawhana, ang ilan na lang ang ilang nabilin nga sila magkahiusa, magkauyon, magkasinabot, pag-ayos sa templo. Ang ikatulo ana, wala sila masayod kung unsay gusto sa Dios. Wala gini sila idea unsay gusto sa Dios nga bugabaton. Sila nangalagad sa Dios, luyo sa kamatuoran, nga lisod ug uba ang ilang ekonomiya. Mao ni ang kahimtang ug nagpakita sa giyo ug naghatag og mensahe gikan sa Dios kung ngano nga kini nahitabo kanila. Mao ni ang mensahe nga ipadangat ni Hageo ngadto sa mga katawhan. Ngano nga nahitabo kanila. Ang ikupat ana sa idihang ila kinasayran misunod dayon sila, nisunod sila dayon sa pagsulti ni Hageo. Nining duha ka kapitulo, ika-25 gibalik-balik ni Hageo ang mga pulong nga ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon. Mao na iyang gibalik-balik, ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon. So sa dihang sila nakadungog niini, sila mitubag. Walay pagduha-duha. Sulod lamang sa tulo ka semana sukad gikan nga gisulti kini ni Hageo, nining maong propesiya ila dayon kining gihimo subay sa gisulti sa eksakto gyud nga gisulti ni Hageo ug nahimo ang tibuok basahon sulod lamang sa 4 ka bulan. Mao ni ang basahon ni Hageo. So mao kini ang nahitabo sa sugilanon, mao ni ang background sa nahitabo sa sugilanon dito. Busa tan-aw nato sa Hageo 1:1. Atong balikon pagbasa. Sa ikaduhang tuig si Hari Dario sa ika-6 nga bulan sa unang adlaw sa bulan, ang pulong sa Ginoo midangat pinaagi kang Hageo nga propeta ngadto kang Zerubabel nga anak ni Shealtiel ang gobernador sa Huda ug kang Josue nga anak ni Jehozadak ang labawong pangulong pari. So nakita ninyo ang maong bersikulo. Kung ninyo na matikdan, tukma gayud ang makasaysayanong panghitabo. Ginganlan niya ang eksaktong pitsa. Oras ug kinsa ang hari. Si Zerubabel ang gobernador ug si Josue mao ang hataas nga mga saserdote o pangulong pari busa adunay administratibong leader sa relihiyon ug si Hageo adunay mensahe kanila ug ngadto sa tanan nga katawhan. Sa Hageo 1:2 nag-ingon mao kini ang gisulti sa Ginoo sa mga panon. Kining katawhan nag-ingon nga ang panahon sa pagtukod pag-usab sa balay sa Ginoo wala pa moabot. Mao ni giingon nila, no? Gibalik lang sa Dios ang naas kasing-kasing ug gusto sa mga tawo nga ilang giingon nga ang panahon sa pagtukod pag-usab sa balay sa Ginoo wala pa moabot. So mas nahibaw pa sila. Mao kini ang mahitungod sa pag-ayo sa templo. Anya ato masabtan nga ang tungod ani ang nahitabo ni tungod sa ekonomikanhon nga kahimtang nila wala na gyud sila didto. Kay guba man kay ni gunob man ni siya. Wala sila tanan nga anaa kanila. Ang nabilin lamang nila ang maayo na lang nilang kasing-kasing. Unya unsaon man na nila pagtukod anang maayong kasing-kasing. Pero mao na ang kabubuton sa Dios nga nahitabo kini. Gusto nila nga maayo ang templo sa madaling panahon. Nahibalo mo nabiya nila gikan atong gisugdan unta nila, nabiya sila tungod kay nisupak ang mga Samaritan nisupak sila na 16 ka tuig. Nabiya ang pag-ayo. Mao ni ang panahon nga pag-abot ni Hageo nga gidasig ni ang mga tao ug nagsugod sila pagbuhat sa templo. Atong basahon ang Hageo kapitulo 1:3. Unya midangat ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Hageo nga propeta. Bersikulo 4. Panahon na ba alang kaninyo nga kamo magpuyo sa inyong mga binungbungan nga balay samtang kining balay nagpabilin nga guba. Mao ni giingon ni Hageo, mao ni ang pulong sa Dios. Pero atong tanaw mo Hesus, dili man sayop nga magpanindot kita sa atong balay o sa ilang balay, apan taliwala nining ilang kahimtang, gusto silang ayuhon ang templo, hinuon, nagtukod, hinuon sila sa ilang mga balay. Imbis ang plano sa pag-ayo sa templo, ila hinuon gitukod sa ilang mga balay, gusto silang ayuhon ang templo, apan nagtukod sila ilang mga balay, ug ila pagayod kini gipanindot pag-ayo, samtang unta nga mag-ayo sila sa templo, mao kini nga nakalimtan nila pag-ayo ang templo. So atong makita dinhi, matud pa sa usa ka commentator. Ang ilang gipanindot
ang ilang mga balay, ilang mga bungbong sulod sa ilang mga balay, taas kayo ang higayon, ang gigahin o ang panahon niini sa ilang paghimo. Tuan nila gifocus ang ilang mga panahon. Ug labaw sa tanan makita nato dinhi nga dili sayon dako ang gasto sa pagpahimo niini. Moingon sila naglisod sila sa ekonomiya pero gipanindot nila yung mga balay nga nindot so kayo gipaayo nila maayo ilang mga bungbong kanang makita ninyo sa mga balay sa mga adunahan sa unang panahon nga kinulit. Na mga kinulit nga kahoy nga nindot kayo gipanghimo na nila. Mao na ang ilang gihimo. So dili man sayop nga makabaton og nindot nga balay. Dili gyud. Dili sayop makabaton og nindot og dagko nga balay. Apan dinhi atong sabton ang punto gyud ni Hageo. Dinhi nga sila nagpuyo sa maanindot nga balay samtang ang balay sa Dios nga mao ang templo, mao ang sentro sa presensya sa Dios nagpabilin nga nagunob. Wala mosupak si Hageo nga magpuyo sila sa ilahang haruhay nga panimalay apan ang iyang giingon kamo nagpakasayon nagpakahayahay na pero inyo tanawa ninyo ang templo gunob guba wa tay nahimo. Nawa sila sa ilahang prioridad. Nga unta mo gitumong nila nga ayuhon ang templo sa pagbalik nila sa Jerusalem. Sa Hageo 1:5-9 ngadto sa 9 ingon busa karon mao kini ang giingon sa Ginoo sa mga panon. Palandunga ang inyong kahimtang. Nagpugas kamo og daghan og jutay ra ang naani. Nagkaon kamo apan wala kamo makabaton og igo. Nanginom kamo apan wala kamo matagbaw. Nagbiste kamo sa inyong kaugalingon apan walay usa nga nainitan og katong nagdawat sa suhol aron ibutang nila sa susulanan sa salapi nga busluton. Mao kini ang giingon sa Ginoo sa mga panon. Palandunga ang inyong kahimtang. Tungas kamo sa bungtod pagdala og kahoy ug tukura ang balay aron ako mahimuot niini. Ug nga ako makita diha sa akong himaya, nag-ingon ang Ginoo. So nangita kamo og daghan og tanawa, midangat kini sa pagkadyutay. Og sa diha nga gidala ninyo kini sa inyong balay, gihuyop nako kini. Ngano man, nag-ingon ang Ginoo sa mga panon, tungod sa akong balay nga nagunob, samtang kamo ang matag usa kaninyo nagkapuliki sa iyang kaugalingong balay. So makita nato nganong gihimo sa Dios katong kalisod. Pero dili nato tanawon mga igsoon nga kini mga tawhana wala magpagkabana tungod kay kini mga tawhana mga maayong tao. Adunay maayo nga intensyon ug wala gayon mosulod silang hunona nga ang Dios mao ang hinungdan sa ilang kalisod. Wala na mo santop silang hunona nga ang Dios mao hinungdan, nga ang Dios ang rason nganong nga buslot ang panudlanan sa ilahang panalapi. Ang tanan alang kanila mao nga unahon nila ang pagpuno sa ilang kaugalingon aron aduna sila'y mahimo para sa Ginoo. Apan ang Dios nag-ingon, wala ninyo makuha ug masabti ang tumong ug tuyo sa Dios. Ug doon na padayon mga nanghitabo diha maison. Atong tan-awon sa Hageo 1:10 ngadto sa 11. Ningon dinhi busa ang mga langit ibabaw ninyo nagpugong sa tunog ug ang yuta nagpugong sa iyang abot. Ug ako nagtawag sa usa ka hulaw diha sa yuta ug sa kabukiran diha sa trigo ug sa bag-ong bino sa lana ibabaw ni atong gipatulok sa yuta ibabaw sa mga tawo ug sa kakahayupan ug sa tanan nilang hinaguan. So di ba makita nato sa maong bersikulo nga ang Dios mao ay naghimo sa tanan. Mao hinungdan sa ilang kalisod tungod sa ilahang gibuhat. Walay rason ang Dios nga buhaton kini nga walay hinungdan. Nakita niya nga nausab ang ilahang mga prioridad. So mao ni ang nahitabo nila ang tanan nilang hinaguan na wala na hinungdan tungod kay wala naman sila silang priority. Sama ka nato karon ani kita sa panahon sa atong kultura nga cause-oriented. Daghan kayo tag mga giatiman, daghan kayo tag gipanggunitan, daghan kayo tag mga prioridad. No? Nakita nato ang panginahanglan sa atong mga kaigsuunan ng mga Kristohanon. Atong gitanaw ang ilahang mga panginahanglan. Ato usab ka nang gisagop, ato nang gidawat. Nga kakita ta, naatay tabangonon. Wala may dautan ni ana. Ug miabot kita sa punto nga wala nato masabti kung unsa ang pagtawag sa Dios sa unsay iyang gusto nga ipabuhat.
Naghimo na tag ato, nagtuo ta, maayong buhat na atong gihimo. Yes, tinuod na, maayong buhat. Panwala na to masabti kung unsa gid ang atong prioridad nga buhaton alang sa Dios. Tungod kay wala na sa atong pananaw kung unsa ang gisulti sa Dios. Nagingon siya nga unaha ako. Mao ni ingon ani andagan. Adunay 300 kapin nga bersikulo mahitungod sa katalingbanong hustisya. Mao ni bersikulo mahitungod sa social justice. Naagya po na sa Biblia. O ang pagtawag sa unsa ang atong buhaton. Naana sa Biblia, makibasa na to. Dili lang sa matag usa, bisan pa sa iglesia. Dili lang kita, kundi bisan pa sa iglesia, anaa ang pag-atiman sa mga kabos. Maunay ato ang gihimo. Tungod kay dili kita makaako pagtan-aw nga kita anaa ta sa hayahay nga pagkabutang, manaay nagkalisod-lisod ang kahimtang sa atong mga igsuon. Pero ato nang ibalanse. Ato na siyang ibalance. Kay adunay panahon ug lugar nga buluhaton alang sa Dios. Tungod kay siya Dios. Ako usbon. Adunay panahon ug lugar ang buluhaton alang sa Dios. Tungod kay siya Dios. Kinahanglan atong ibutang isentro nato ang Dios sa tanan. Sa atong kinabuhi, sa atong buluhaton ug sa tanan nato nga gipangandoy. Pangutana, naabay daghang kabos sa panahon ni Hageo? Sa sugilanon nga atong nabasa, sa mga bersikulo nga atong nabasa, ang pangutana na aduna naabay daghang kabos sa panahon ni Hageo? Daghan. Daghan ang mga kabos. Apan ang Dios wala mag-ingon nga nganong nagpanindot mo sa inyong balay. Tabangan unta ninyo ang mga kabos. Wala mingon ang Dios niya na mga igsoon. Apan ang Dios mingon nga nganong nga wala man ninyo ayuha ang akong balay. Wala siya maingon nagpanindot mo yung balay, unaha ang kabos. Wala. Niyo siya nga, nganong wala niyo ayuha akong balay, aron ako mahimuot. Ug ako mahimaya. Ang uban tingali, dili ganahan maminaw. Niyan ng pulunga. No? Makaingon ta nga, makasarili mo siguro ng Ginoo ni, sabi? Kani nga Diyos, egoistic God. Kaingon ta na. Dili na mao mga igsoon. Siguro ako panalitan mingon yung pagbuhat mo makapahimot alang kanako aron ako mahimaya. Siguro mingon mo naon sa kadiha. Ano, muli bantagin mo. Kinsa ka man. Maana gid mo. Pero sakto na inyong gibuhat. Sakto inyong gibuhat. Apan kon ang Dios mo ingon nga paghimo og nindot nga makapahimuot nako og aron ako mahimaya. Dili ka makaingon ni ana kinsa ka. Di ba? Dili ka makaingon nga kinsa ka man. Sa imong pagtuo. Kita kaingon ana. Tungod kay siya Dios. Muingon niya siya, muingon ka mangutana, ingnon niya nimo kinsa ka, muingon niya siya, ako ang Dios. Kinsa ka man. Ug ingnon ta na iniana sa atong magbubuhat. Naa pa ka anak kanako? Nasakop ka ba nako? Wa to minumduman sa bersikulo katong si Mary, no? Katong gibuak niya ang alabaster. Ningo ni gikwinta-kwinta nila usa ka tuig nga sweldo sa usa ka tawo ang bili niya atong pahumot perfume diha sa alabaster, pero iyang gibuak diin niya gibuak diha sa ilan ni Hesus. Pero mao na ang mga ang disipulo indignant kaayo, labi na gyud si Judas. Ningon si Judas, nganong gibuak man na nimo, nganong giusikan man na nimo nga ang kanang bili niya na pwede man nato na ibaligya atong itabang sa mga kabos. Nindot kay paminaw, no? Kay baw na mo kinsa Judas, no? Gusto niya nga mas makwartahan aron sad siya makwartahan. So ingon ni ana mga igsoon, kay kasagaran mahitabo kini sa ato ang kultura, no? Bisan pa sa iglesia na ay daghang nanginahanglan og tabang og kinahanglan aduna kitay kasing-kasing para nila. Mao mo gina ang katuyuan sa Dios kanato. Apan angay natong mahibuluan nga ang Dios ug angayan siya sa pinakamaayo ug dili nato ikabaylo ang atong pagpangalagad nato sa Dios. Tungod kay ang Dios atong hibaluan, Dios gina siya. Ug tag-iya siya sa tanan. Angay nato siya nga unahon tungod kay labaw pa ang iyang nahimo o gihimo sa mga nanginahanglan kaysa atong mahimo nga tabang. Kung unsay atong ikatabang, layo ra kay na sa itabang sa Dios ngadto kanila. Usay concern ta nga ato silang tabangan, trabaho na sa Ginoo. Usay atong
ubertikan ang Ginoo diha nga ako'y tabang ana, ako'y bahala ana. Uno na ako no nga naa niya tanan, siya tag-iyas tanan. So unsay ato ikatabang gamay ra kay na. Pero wala man kumingon di na mutabang kay gamay ra na. Nagkinahanglan sa tagmutabang ta. Apan ang punto nako nga ang atong unahon pagtan-aw, atong pagbuhat, paghimo sa atong bulaton, mo ang Dios. Mo na atong tan-awon. Usahay mo una itong katarungan na pagtabang sa mga kabus kaysa pagtuman una sa Dios. Di ba? Nahitabo na, ug mahitabo na. Sama sa panahon ni Hageo, nga amang tao bisan unsa ang paningkamot nagpabilin gihapon nga uyamot ngano man tungod kay nawala na sila sa focus sa ilaha untang tumong og tuyo ug ang katuyuan sa Dios ilang kinabuhi nga ayuhon nila ang templo. Dili sila nagpasigarbo silang balay ug ayuhon ug maayo ang ilahang mga balay. So tataw og klaro nga dinhi si Hageo ang giingon sa Dios nga dili siya gusto sa iyang balay nga wala mahuman. Mao ni punto diha nga giingon ni Hageo nga pulong sa Dios. Dili siya gusto sa iyang balay nga wala mahuman. Samtang ang imong balay maanindot kaayo. Ang templo guba nahugno. Ikaw nagpanindot sa imong balay, luyos kalisod sa panahon. Nawala na kasi imuhang focus sa imuhang pagtan-aw sa buluhaton sa Dios. Hinundumi nga adunay lugar ug panahon paghimo og butang. Dili para sa uban o para nato kundi para sa Dios. Adunay panahon, adunay lugar nga paghimo nato niya ng mga butang nga para sa Dios nga siya mahimuot ug mahimaya tungod kay iyang gihatag kanato ang tanan. Gihatag sa Dios kanato ang tanan pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak didto sa krus sa Kalbaryo. Gibugti niya ang kinabuhi sa iyang anak alang sa atong mga sala. Alang sa kapasayloan sa atong mga sala mao na ang dako kay gihimo sa Dios. Ug ato pa siyang hikawan kung unsay at iyang gusto may tabo sa atong kinabuhi. Nga bisan pa magani gibaliwala niya nga ang bugti sa atong sala mao ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Hageo 1:12-13 atong basahon mga igsoon pagbalik. Unya si Jerubbaal nga anak ni Shealtiel ug si Josue nga anak ni Josadak labang pangulong pari uban ang tanan nga nabilin sa katawhan mituman sa tingog sa Ginoo nga ilang Dios ug sa pulong ni Hageo nga propeta ingon nga ang Ginoo nga ilang Dios nagpadala kaniya ug ang katawhan nga hadlok diha sa atubangan sa Ginoo. Unya si Hageo nga sinugo sa Ginoo misulti ngadto sa katawhan sa mensahe sa Ginoo. Ako nag-uban kaninyo, nag-ingon ang Ginoo. Mao ni mensahe sa Ginoo sa dihang ang katawhan bisanong na sa unsay katuyuan sa Dios sa ilang kinabuhi ug unsay gipangayo sa Dios sa katawhan. Sa wala pa gipadayag ang katuyuan sa Dios ngadto sa katawhan sila nahibulong. So wala pa ipadayag kini, wala pa gisulti ang katuyuan sa Dios ug ang hinungdan ngano nagkalisod sila, nahibulong sila nganong buslot man ang ilang bulsa, nganong buslot man ilang panudlanan, ngano nga sukwahi man ang ilang gusto, ang mga panghitabo ug kini nakapagsagmuyo gyud kanila. Ang ilang gidahom nga mga panghitabo, layo kayo, sukwahi kayo tungod kay ang ilang mga katuyuan maoy ilang giuna. Apan sa diyang gisultian sila sa Dios sa hinungdan, sila nagmasinugtanon sa Dios ug miingon ang Dios, uban ako kaninyo. Sa ato na nasulti sa unahan nga kini mga tawhana dili ni sila mga dautan kundi masinugtanon, no? Apan na focus lang na usab lang ang ilang direksyon nga sila ilang giuna ang ilahang kaugalingon kay ang gatan-aw sila nga unya lang ng templo, unya rag na natay daghan. Pandili na mao mga igsuon. Hageo 1:14-15 atong basahon. O giagda sa Ginoo ang espiritu ni Jerubbaal nga anak ni Shealtiel, ang gobernador sa Huda ug ang espiritu ni Josue nga anak ni Josadak nga labang pangulong pari. Ug ang espiritu sa tanan nabilin sa katawhan ug sila miadto umibuhat diha sa balay sa Ginoo sa mga panon nga ilang Dios. Sa ika-24 nga adlaw sa bulan, sa ika-unom nga bulan. So mao ni nahitabo ang sunod at makita nato dinhi. Kung atong tan-awon sulod kini sa milabay nga tulo lang kasimana sa pagsulti ni Hageo niini. Atong makita nga dinhi nga si Jerubbaal ug si Josue masinugtanon nga misanong sa Dios ug ang tanang mga tawo misunod ubos sa ilang liderato. Makita nato nga kini sila nga mga leader, mga igsuon gitan-aw ni gilantaw ni silang mga katawhan. Kay unsay ilang isulti, unsay ilang buhaton, nakita nila nga sila kaning mga tawhana masinugtanon sa Dios, mao nay nga nisunod sab sila
sa gisulti niini. Hagyo 1:13 ningon dinhi. Unya si Hagyo nga sinugo sa Ginoo misulti ngadto sa katawhan sa mensahe sa Ginoo. Ako nag-uban kaninyo, nag-ingon ang Ginoo. Mao ni gisulti sa Dios ngadto sa katawhan sa diyang misanong sila. Sulod sa 16 ka tuig nga naundang ang pag-ayo sa templo tungod sa pagsupak sa mga silingan nga taga Samaritanhon. Ug walay gihimo ang mga tawo og napasagdan gyud gini. 16 ka tuig napasagdan. Tungod sa pagsangyaw ni Hagyo natukod pagbalik ang templo sa hamubo nga higayon. 4 ka tuig ang milabay sa pagsugod ni Hagyo sa iyang ministry. Mao ni nagsugod na sila. Pagsugod ni Hagyo after 4 years o paghuman sa 4 ka tuig, mao ni ilang pagsugod sa buluhaton. Nakabaton og katumanan nga makumplito ang pag-ayo sa templo. So dinhi mga igsoon atong makita. Daghan kay kahigayunan nga gihatag ang Dios kanato. Daghan kayong panahon nga atong giusikan sa atong kinabuhi. Ato lang kining gipalabay ug wala nato tan-awa nga matagtakna, matagutlo nga mulabay sa atong kinabuhi, mataghagtok sa taknaan, adunay bili kanang maong takna mga igsoon sa atong kinabuhi ug kinahanglan ato kanang gamiton. Dili lang sa atong kaugalingon kundi unahon nato paggamit ang maong takna ngadto sa Dios. Himuon nato kini nga mahinungdanon. So atong makita dinhi. Doon na tayo tulo kapag tulunan nga atong makuha sa atong sugilanon nga atong gibasa. So, sugod ta sa una, kay medyo duka na. Deep down, joke na. No? Ayaw mo pagsige og practice. Kay ba mo anak nga nang magsige tag katog, nagpractice man ta na. Nagpractice na nga mabaskog. Joke lang. So, una nga pagtulunan mga igsoon, unaha kanunay ang Dios. Mao ni pinaka-importante, mao ni gihimong una natong pagtulunan nga atong makutlo sa sugilanon nga atong gibasa mahitungod sa usa ka propeta nga si Hagyo. Ang iyang katuyuan atong unahon ang iyang katuyuan ug himaya kun atong mamatikdan gipakita sa Dios ang atong mga kahuyang nga kita dili gyud ta makanunayon, dili ta permanente sa ato ang gibuhat o sa atong buluhaton alang sa Dios. So atong makita din sa bersikulo 4 unsa may giingon sa pulong sa Dios, panahon na ba alang kaninyo nga kamo magpuyo sa inyong mga binungbungan nga balay? Samtang kining balaya nagpabilin nga guba ang ipasabot niya ang templo. Nagpahayahay mo sa inyong manindot nga balay, sa inyong mga edipisyo apan ang templo guba kayo. Pila kay gayon nga muingon ta nga unya na lang na buhaton. Di ba? Naalabi na gid ang buhaton nato sa Dios. Ang atong obligasyon ngadto sa Dios. Unahon nato ang obligasyon nato sa tao. Muingon lang ta nga makapaabot ra man ang Ginoo, makasabot ra man na tinuod na makasabot ang Ginoo. Pero ay mo pagpaabot nga dili na mo sabot ang Ginoo. Taas og pasensya ang Dios. Paninumdumi siya Dios pan moabot gid ang takna. Basta moabot gid ang takna. No? Dili kaayo ta makauna sa atoang katuyuan. Dali kaayo ta makauna sa atoang katuyuan kaysa katuyuan sa Dios. Di ba? Hilo mo kayo, tinuod no. Unahon na to kanunay ang atong kaugalingon. Una na ng Diyos, niya lang na Lord, kada Domingo lang na. No, dili. Ang atong pagkakristohan nun, dili lang ta Sunday Christian or unsa na pagtawag na na. Matag Domingo na tama Christian, pagka Lunes, wala na. Christian na, nadubli na ang Christian. Christian. No? Matag adlaw mga igsoon, atong barugan, atong butas, atong nauna, atong kasing-kasing, nga atong pagkakristohan nun, tibok kinabuhi na. Tibok kinabuhi na. So atong makita din, hinasayod kita, nga kita isip Kristohanon, misalig kita ni Kristo. Dili sa mga butang at ning kalibutan na, kay kining tanan lumalabay lamang. Usahay, himuon na to ang saad, aron lang pakyason. Musaad ta Lord, musimba ko karon Domingo Lord, nya wag ko nakitaan. Asa nakahapaingon? Dili man sa tamo judge no, kay basin tuas pika simbahan. Ay lang nandak mong simbahan. No, makita nato usay moingon nga wala man. Pero atong tan-awon mga igsuon dunay mga sugo ug gipabuhat sa Dios sa atong matag usa. Kundi nato makita atong iampo kun asa na. Mao gyud atong buhaton. Dili ta moingon basig tos buangan. Tuwa sa lain nga simbahan o lain nga
giadto apan atong tan-awon nga duna tay tagsa-tagsa nga katuyuan ug tumong sa atong kinabuhi. Ang ato lang gipanghinaot atong pag-ampo nga naa gyapon sila nagpabilin diha sa Kristohanon nga kinabuhi. Sa dihang nakaila ka ni Kristo, naghimo ka og pasalig ug modesisyon ka nga musunod kaniya, di ba? Musunod kaniya. Nga nakanindot ana mga igsuon. Sa sinugdanan, makugihon kita, kugi kita, hat kita, grabe kayo, no? Makugihon ka sa mga espiritu mga butang, basa sa Biblia, matag-adlaw, no? Unya, nangalagad sa Ginoo, o gusto ka nga masayod sa kabubuton sa Dios, dasig kay ka sa Ginoo. Nya, gusto ka masayod sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, ug naninguha ka nga mosunod sa iyang pagtawag. Ganahan ka musangyaw sa mga katawhan, bisan pag imong makita ng tao, bisan pang pusti, mura nagtao para nimo kay gusto kang musangyaw. Grabe ka dasig. Mo nagingon sa Ginoo, ibalik ang inyong unang gugma diri kanako. Mo nagipangandoy sa Dios sa revelation. Samtang nagpadayon ang kinabuhi, doon natin gipanglantaw, ikaw estudyante, mag-graduate ka, nakabaton kag trabaho, kabaton kag pamilya, nakay negosyo, nya ang mga anak nagdagko na, nagkadako sa atong responsibilidad. Asa naman atong saad? No? Naidaghang bayronon ug daghang mga nagkinahanglan sa imong panahon. Naginay-hinay na ka og kalayo sa imong prioridad nga mao ang mga butang sa Dios. Di ba mao na mahitabo kanato kung daghan na kita sako na kita busy na kayo ta. Madala kita sa atong kabisi. Di kita mahimong presidente. Di kita kahimo sa mga butang atong gikinahanglan tungod kay daghan na kay tagigahinan sa panahon. Daghan kayo og katarungan sa dili pa pagsanong sa buluhaton sa Dios. Mingon rin ta dili pa man panahon, okay ra na, makapaabot ra na. Tinuod man. Ubos kayo ang ekonomiya, lisod kayo rong panahon na. Tinuod man. Wa mayayahay na to. No? Kana gani uban diha ang kanang mga naay may daghan nga mga kabus dinhi sa atong mga kasalinganan. Naay kabus diha sa inyong atubangan, inyong gitan-aw. Pero dili na mao ang ato ang prioridad mga igsoon. Dali kay ta murason ngano nga dili nato unahon ang Dios sa atong oras ug bahandi. Nga siya man unta ang naghatag niini mao ginay atong ibutang sa atong hona. Usay gamiton pa nato ang Biblia pagsuporta sa atong mga rason o pasangil. Daghang kay gingong pasangil no. Ni ato kaon ang bersikulo usa. Usa ka bersikulo Timoteo 1 Timoteo 5:8. Ningon dinhi, ug kun adunay tawo nga wala magsangkap alang sa iyang mga kadugo, ilabi na sa iyang panimalay, siya naglimod sa iyang pagtuo, labaw pa siyang dautan kaysa dili magtotoo. Di ba? Unsa may gipasabot din Di ka makasuporta sa imong pamilya, di ka katabang sa imong mga kadugo, di ka katabang sa isig katawo nimo, labaw pa ka sa dili magtotoo. Muna itong gamiton, unahon sa nako tabang, kay basig mahimo kong ingon anak. Nagtuman ako anang maong bersikulo. At ang imong rason, no? Igo lamang ako mituman sa maong bersikulo. Asa raman akong mahuman ang akong mga anak sa pagtuon. Muhatag na ko, Lord, og dako-dako sa church. Ha? Nindot kayo. No? Daghan na mga kaigsuunan nga wala mo balik sa church karong panahon na mga igsuon. Ngano man? Wata kibalaw ni saan na sila nga inigkahuman sa COVID, balik ko sa church. Pero pagkahuman sa COVID, asa man sila nagsilibrar? Asa man sila nagpasalamat? Instead nga magpasalamat sila sa Dios nga nakalingkawas niya tani aning maong kahimtang apan tuwa sila sa laing lugar, tuwa sila na dito nagsilibrar sa kadaugan o kalampusan ug ang kahimayaan wata kay bawa sa padong. Di ba? Sila na pang COVID, Lord, kuha na ning COVID kay musimba na gyud ko balik, Lord. Mao na sa kung gingon na ganiha, dili ta moingon og asa sila. Kung asa sila ibutang sa Dios, hinaot ponta, nagpabilin sila silang kinabuhi nga Kristohanon. No? So lisod karon ang panahon mga igsoon. Dili kita mo tan-aw sa atong kagalingon kundi atong tan-awon ang Dios. Atong tan-awon si Ginoong Hesukristo kasi ang author and perfecter sa atong faith. Pinaagi sa atong pagtuo. Nangita sila og maayo nga oras o kita nangita tag maayong oras. Nya nangita pag tag sayon nga oras ngaron ta makahimo sa bulaton sa Dios. Apan ang resulta ana sama ra gihapon, walay nahitabo ug walay mahitabo. Ngano man? Tungod kay sayon ra paghimo og pasangil kun dili nimo priority
ang Dios. Kung dili nimo priority ang Dios, daghan kay kagatarungan mga igsoon. Di lang sa ako na Lord, total ugma moadto ko dito o sa Domingo mo simba ko, karon Lord ako sa ni. Daghan kayo ta. So aduna tay pangutana. Aduna bay buluhaton nga wala nimo mahuman sa milabay nga mga adlaw? Buluhaton kini nato. Buluhaton kini nga para sa Dios. Mao ni pangutana, aduna bay mga buluhaton ug gisaan nato sa Dios nga wala nato mahimo sa mga miaging adlaw? Daghan siguro. Mao na ato na siya tiwason. Di nato na dugay-dugayon, di nato na langay-langayon. Kay daghan kay tagpasangil o rason, buhata kini sa imo ug himuang mahinungdanon kay antak na karon. Dili unya, dili ugma. Basin ulahin na unya ang tanan. Karon ang saktong panahon ug ayaw unya-unya. Sumaw na atong nakutlo sa unang pagtulunan. Unaha kanunay ang Dios ang iyang katuyuan ug himaya. So arita sa ikaduha. Ang ikaduha nagtudlo kanato mahitungod sa pagsugod pag-usab. Mubsugod tag-usab. So walay tuyo ang mga Hudiyo nga pasagdan ang pabilin ang guba nga templo. Sulod sa maong gidugayon sa 16 katuig. Wala na sila maguna-una na nga, bahala na din na. Pero doon na sigapon sila plano, apan ang sayop lang, kagiuna nila ang ilahang kaugalingon. Apan sa diyang mitubo ng mga sagbot, nabiyaan ni 16 katuig, sa diyang mitubo ng sagbot, ila na gyud kini napasagdan. Bisan pa sa daghang plano nga maayo og intensyon, wala gyapon nahitabo. Kay tungod sa kadugay na nabiyaan nila, ang katuotang ilang gisugdan, nagitubuan ng sagbot, wala makita, siguro sa kadagang sagbot. So ila na kinilabiyaan. Apan kini gyud makita nato ang kahibulungan. Human sa tulo ka semana, human mosulti si Hagiyo, ang mga Hudiyo nagdala sa ilang mga tagsa-tagsa kagamit, midala nga miadto sa templo aron sugdan ang buluhaton, dala ilang mga piko, ilang mga pala uban pang mga gamit nga angay nilang magamit sa pag-ayo sa templo sulod sa tulo ka semana sa pagsangyaw ni Hagiyo. Pila ka kaadlaw nga mosanong sa sugo sa Dios? Pila ka kasimana nga mosunod ta sa sugo sa Dios? Pila ka kabulan, pila ka katuig? Basi gitubuan nagsagbot ang atong kasing-kasing ug nawala na sa atong unhuna kung unsa ang katuyuan sa Dios. Mo ni atong tan-awon mga igsoon, no? Apan kini ang kabulungan gyud kay tungod natuman kini nila human misangyaw si Hagiyo. Ang Dios atong timan-an nga mao ang Dios sa ikaduhang higayon. He is the God of second chances. Not only that, dili lamang sa ingon anang ikaduhang higayon apan ang Dios muhatag nato daghan pang kahigayunan sa atong kinabuhi. Pero bantay mo, ay mo pagsalig. Basig di ta kaabot ang kahigayunan ihatag sa Ginoo. Mo na gingon ang takna karon. Karon ang eksaktong panahon sa pagtuman o pagsanong sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang importante kay mga igsuon kay ato gyud ang unahon ang Dios. Daghan kanato dinhi nga wala mahibalo kun unsay buhaton tungod sa sirkumstansya. Naa ganit tas kalisod. Maglisod na ta din ta kun unsay buhaton. Tungod sa sirkumstansya nga masinati. Paninumdumi nga naay Dios dili ta magpakawala og paglaom. Magsugod ta pag-usab. Mao ni ang ikaduha nato nga lesson o pagtulunan, pagsugod pag-usab. Nagkinahanglan ka og bag-o nga direksyon sa imong espirituhanong kinabuhi. Apan ang pangutana kung unsaon asa ug unsay buhaton mo na mo santop din sa atong nona, no? Atong hibaluan mga igsoon nga ang Dios wala gayod mobiya kanato. Daghan kayo ang mga pulong sa Dios nga naghatag nato kadasig, dili ko kamo pagabiyaan, dili ko kamo pasagdan hantod sa katapusan sa kalibutan. Dili pa ba naigo? Ningon ang Ginoo nga anaa ako kanunay uban kaninyo. Kanunay, dili usahay. Kanunay. So ato makita din mao ni ang pagtulon ang ato nakatunan sa sugilanon sa panahon ni Hagiyo. Mao ni ang unang pagtulunan, unahon nato ang Dios. Ikaduha, kinahanglan magsugod ta pag-usab. Aron atong mabalik ang atong paghigugma sa Dios, aron atong mabalik ang atong prioridad ngadto sa Dios ug atong mahimo kun unsa ang gusto nga Dios sa Dios nga buhaton, atong buhaton alang sa kamayaan
sa iyang ngalan. So arita sa ikatulo. Ang panalangin sa pagkamasinugtanon. No? The blessings of obedience. Panalangin ni sa masinugtanon. Niya panahon na sa panahon ni Hagio adunay suliran ang mga tao. Atong basahon sa 6, no? Hagio 1:6. Ningon dinhi nagpugas kamo og daghan og jutay ra ang naani. Nagkaon kamo apan wala kamo makabaton og igo. Nag-inom kamo apan wala kamo matagbaw. Nagbisti kamo sa inyong kaugalingon apan walay usa nga nainitan ug katong nagdawat og suhol, nadawat sa suhol aron ibutang diha sa sudlanan sa salapi nga busluton. Mao ni problema sa mga tao ni atong panahona. Nga bisag unsa nila pagpaningkamot, wala gid sila mahimo. No? Nagpugas sila og daghan apan gamay ra ang naani tungod sa huwaw o drought. Nagpasabot kini nga gamay ra ang ilang mapugas sa sunod tuig kung kinahanglan unta sila nga madungagan ang ilang pagpugas aron makabawi sila sa milabay nga dili maayo nga makatuigan. Ang gitan-aw nila din ng mga igsoon, kung gamay ra gani imong anihon karon tuiga, sa ato pa kuhaan sa ilang pagkaon, kuhaan nila sa ilahang binhi, gamay na lang ang ilahang mapugas sa sunod tuig. Nga unta ang ilang gidahom nga makabawi sila sa mga alkansi, sa mga katuigan nga miagi nga walay ayong ani. Apan nahitabo ni tungod kay adunay katuyuan ang Dios sa ilang kinabuhi. So bisag unsa lang paninguha kawang ug dili paigo. Ang ilang natigom sama sa mga butang ug kwarta ug sa bag nga buslot ni katapos sa bulan wala na habilin kay ilang gipanudlanan buslot. Wala sila extra nga ikahatag sa templo. Sigurado nga nakasabot ang Dios sa ilang kahimtang. Nakasabot, tinuod na. Sa atong kahimtang, nakasabot ang Dios. Sa ilang kahimtang, nakasabot ang Dios. Apan ang wala na to makita o ang wala nila makita, nga dili lang nakasabot ang Dios sa ilang kahimtang, apan ang Dios may hunungdan sa ilahang kahimtang. No? Moabot gani natong katalagman, mingo din ta, Lord, naghimo man ta ko sa bulhaton. Ayaw pangutan na ang Dios. Pangutan na ang imong kaugalingon. Atong pangutan-on ang atong kaugalingon, Lord, unsa may akong nahimo tabangi ko, pangutan ang akong imong kaugalingon. Ngano nga nahitabo na ang maong panghitabo. Grabe ang ilang pagtrabaho pero wala sila nakuha. Wala usab sila muunda nga ilas ang gikonsiderar nga ana agyoy katuyuan ng Dios. So wala pa gid mawa silang una may ison nga duna kining hitabo nako. Duna gyud katuyuan ng Ginoo. Bisan pa sa ato ang kahimtang karon ug duna ta naatas kalisod, moingon kita nga naagituyo ang Ginoo ani. Kay walay mahitabo nga walay katuyuan ang Dios. Walay mahitabo nga walay katuyuan ang Dios. So miabot siya Hagio mingon nga ang Dios mao ang nagkontrol sa tanang ani ug ulan. Iyang gipugngan ang panalangin tungod kay wala na sa lugar ang inyong prioridad. Sumo ni nahitabo, gingnan sila ni Hagio. Giundang sa Dios ang ulan ang inyong ani tungod kay wala na sa saktong lugar ang inyong prioridad. Unaha ang iyang balay ug kamo panalanginan. Ang templo gipasabot nini. Unaha pagpangita ang iyang gingharian o ang tanang butang iyang igadugang ngadto kanila, di ba? Murag kuan kayo familiar kay nga verse. Naa na makita nato sa bersikulo sa bagong tugon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Igadugang. Ug ako masayop, Mateo 6:33 na. Tando ko ng movie, barang sayop ko. Ang tao nga mabutang sa ilang prioridad labaw sa gingharian sa Dios, mawagtang gyud sa ilang espirituhanon nga panghuna-huna. Makalimot na sila tungod kay una nila ilang kaugalingon. Nakalimot sila nga kung ang ilang pamaagi makapahimuot sa Dios, ihatag niya ang tanan ng atong gikinahanglan. Walay ibilin. Ablihan sa Dios ang ganghaan sa langit ug ang panalangin ibubo sa iyang makakatawhan. Pansubo palandungon nga kinahanglan pa nga naay mawagtang nato. Adunay mawagtang nato. Una pa kita makaamgo nga ang tanang butang iya sa Dios. Ug nay mawagtang nato murag dili ta makatugot nga mahitabo ni. Atong giangkon nga ato. Pinumdumi tang tanan bisan pang atong kinabuhi dili ato. Mao na kan unsay naa nato iya na sa Dios.
Mao na ang panalangin sa pagka masinugtanon, no? So tungod sa ilang wala sa lugar nga prioridad, nataligaman sa mga tao ang panalangin sa Dios. Mao na atong bantayan mga igsoon, basig musimang nata. Nya wala nato makita nga ang panalangin sa Dios ana aday kanunay niya nagsigip tagukod sa panalangin. Ang panalangin di aras tuo wala suwa, tuwa ta suwa padong. Ingon ana ba? Usa ka subo nga pahimangno ni Hagyo tungod sa ilang tungod kay ilang gipapahawa ang Dios sa ilang taliwala. Gipapahawa nila ang Dios, dili na literal gipapahawa mga igsoon tungod gitaligaman nila nga ang Dios anaa silang taliwala, naghimo sila ilang mga prioridad, mao nga sila nagantos. Sa ato mga igsoon kung gusto kita makasinati sa panalangin sa Ginoo, ato siyang ibutang og una. Ibutang gyud nato siya una tungod sa imong pagkamasinugtanon, ikaw makadawat og panalangin sa Dios. Mao na gingon sa Samuel, obedience is better than sacrifice. Mas maayo pa nga mosugot tag masinugtanon ta sa Dios kaysa kita magantos. Mao ni natabo nila, nagantos sila tungkol wala na mosugot. Wala sila nahimong masinugtanon sa Dios. Hagyo 1:5 ingon din busa karon mao ni ang giingon sa Ginoo sa mga panon. Palandunga ang inyong kahimtang. Mao kining giingon sa Ginoo sa mga panon. Balandunga ang inyong kahimtang. Gingon niya, tanawa ang inyong kahimtang, unsay nahitabo ninyo. Hunungan na ang imong pagkabisi, aron ang imong matimbang-timbang, ang imong kinabuhi diha sa Dios. Tungod kay dili na nato makita ang atong prioridad, tungod na sa atong kabisi. Unya na lang na. Brad, sis, Bible study ta karon. Unya na lang na. Basa lang ko unya, backread. Okay raman na, backread no. Usom na ron. Pero mao na, ayaw ginintawon mong simang sa inyong prioridad nga to sa Dios. So daw na tayo mga pangutana. Doon ay pangutana nga ato lang mabasa sa ato ang sa YouVersion o kisa itong nagsunod sa YouVersion. Una, giunsa nimo paggamit ang imong oras? Ako nang ihatag ninyo. Pero apil ko ana. Giunsa ninyo paggamit ang inyong oras? Naay daghang oras sa ilang kaugalingon apan wala sila'y gigahin nga oras para sa Dios. Nakakita'y daghang oras. Kadaghan ato 8,000 to kapin ang oras sudso ko tuig nga nag-andam og tagan ang atong magamit karon tuiga. Pero ang pangutana giunsa nimo paggamit ug unsaon imong paggamit imong oras? Mo na gingon dinhi, usba ang inyong schedule. Tan-awa ninyo inyong mga schedule kung sakto ba na siya. Usba. Ay kaduha na, giunsa nimo paggasto ang imong kwarta nga kwarta usab sa Dios. Ang atong kinitaan mga igsuon tungod na sa Dios. Tungod kay ang Dios naghatag na tong kusog aron kita makakita og kwarta. Usay mo ingon man ta og di pa lang nako, di pa tungod nako, di ko maingon ani. Og wa pa ni nako buhata, dili ko makadawat niini. Og wap ako lisod, no? Nagingon ang mga tao nga unahon nila pagtukod ang ilang balay. Una pa ang balay sa Diyos mo, ninitabo sa una. Sayop ni nga prinsipyo, balik ini. Ang Diyos nagingon nga atong ihatag ang inyong unang bunga ngadto kaniya labaw sa tanan. First fruit, no? Ihatag og unang ngadto sa Diyos. Atong ihatag kaniya ang pinakamaayo. Kaya kita igo lamang nagdumala, gipadumala sa Dios sa mga butang nga naa kanato. Unsay naa nato, dili na ato. Stewards rata. Sa atong patigayon, sa atong mga negosyo, sa atong trabaho, sa atong pamilya, sa tanang butang, gigamit lang ta sa Dios nga manager ana, dili kita maoy tag-iya. Gihatag kini kanato sa Dios aron mapalambo ug mapuslanon kini alang sa iyang gingharian. Dili alang kanato. Ngano man? Nagbuhatan nini mga igsoon apon mo balik kini diri nato tungod kay kun unahon nato sa atong gibasa nga bersikulo ganiya. Kun unahon nato pagpangita ang gingharian og kayo sa Dios. Ang mga butang atong gikinahanglan ihatag kana sa Dios. Ihatag sa Dios. So unsa may tumong sa imong kinabuhi?
Moabot ta sa atong eksaktong edad. Unya moabot ang panahon nga gusto tang mobalik og malantaw unsay atong na-accomplishar alang sa Dios. Maghuwat ba ta niya ng panahon nga magununa lang ta. Duta unta to may mao ni akong gihimo da tung panahon na. Basig nakadawat ko panalangin sa Ginoo, dili na mausab. Ang takna ug ang oras nga mulabay na gyud di na siya mobalik. So unsa man ang imong pinaka gihuna-huna karon, unsa may thoughts nimo? Unsa ang sekreto nga nag-ukupar sa imong hunahuna karon? Nagdamgo ka ba nga mahimong adunahan o mahimong bantugan? Naghunahuna ka ba mahitungod sa Dios ug unsay iyang gusto sa paggamit nimo sa imong kinabuhi? Nangandoy ta, nagdamgutang maudunahan, dili sana dautan mga igsoon. Kinahanglanon usab na nato tungod kay niya patan ning kalibutan nga kita nagkinahanglan og nga material nga butang. Dili nato kalimtan. Panunaa kanang tanan gikan sa Dios, wala tay ato. So mao niya nahitabo, ang Dios nag-andam og panalangin kung ikaw masinugtanon. Giandam na daan sa Ginoo. Nasayod siya kung unsa o kanusa ang takna nga ikaw mapanalanginan. Dili na ihatag sa Dios sa panahon nga dili na angayan pa nimo madawat tungod kay basin unya kanang panalangin nga imong pugson og pagkuha mahimo ng tunglo sa imong kinabuhi. Huna-hunaa nga ang Dios dili gayud masipyat. Ang timing sa Ginoo, ang takna sa Ginoo, ang panahon sa Ginoo eksakto, perpekto. Mao na nga dili jud ka kaingon nga mayo unta. Mas maayo unta ang Ginoo. No? Hagio no 13 unya si Hagio nga sinugo sa Ginoo misulti ngadto sa katawan sa mensahe sa Ginoo. Unsa iyang gibalik-balik nga mensahe? Ako nag-uban kaninyo, nag-ingon ang Ginoo. Kitang tanan mga igsoon aduna tay sukdanan. Aduna tay sukdanan sa kalampusan sa atong kinabuhi bisan asa nga aspeto. Pero ang punto din ni Hagio sa iyang mensahe nga bisan kung makuha nimo ang imong hinaguan pag-ayo dili kini makatagbaw. Bisag unsa pay atong nadawat panalangin gikan sa Ginoo. O mga nakuha nimo sa imong pagpaningkamot, dili kana makatagbaw tungod kay ang makatagbaw ra nato mga igsuon mao ang presensya sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mao ra na ang bugtong gyud makahatag kanato og katagbawan sa atong kinabuhi. Ang kasaypanan sa mga tao usahay nato nga naghalad kita sa atong kaugalingon pinaagi sa pagpangandoy pagsaka sa hagdanan sa kalampusan aron lang mahibuluan nato nga ang maong hagdanan nakasandig diay sa dili mao nga bungbong nga pader. Nagtuo ta nga ang kalampusan di adiri naghimo tag hagdanan naningkamot ang mukatkat sa hagdanan sa kalampusan apan ang kalampusan nga giandam sa Dios adi aras pikas. Tungod kay kita nag-una sa ato ang prioridad sa atong kinabuhi. Nagsulti ka nato si Hagio, kung anaa uban ka nato ang Dios unsay mahitabo, wala na kitay lain pa nga gikinahanglan. Kung anaa ka nato ang Dios, wala na tay lain pang panganduyon. Tungod kay ang Dios alang ka nato ug alang kanako ug alang kaninyo, siya ang tanan alang kanato. Dili kita responsable sa resulta. Dili na nato responsibilidad kung unsay mahitabo, unsay resulta. Ang atong responsibilidad mao nga kita magpakama sinugtanon sa Dios. Kaya kanang resulta iya na sa Dios. Kung unsay mahitabo, resulta sa atong kinabuhi, sa atong gibuhat sa pagsunod sa Dios, iya na sa Dios kay wala ta mahibaw unsay ihatag niya nato. Ang atong responsibilidad mao ng pagsunod niya kung unsay gusto niya sa ato ang kinabuhi. Kung mutawag ang Dios kita magsulundon dili ugma apan kinahanglan karon. Mao na atong mahitabo gyud. So ang pangutana unsa man ang hulagway sa pagkamasulundon sa Dios kanimo karon? Unsa may ma-picture nimo sa imong pagka-obedience ngadto sa Ginoo? Sa tanang panahon. Mao ni pangutana nga ato ang dad-o na. Kay ang tentasyon kalagmitan mao ang daghan maayo nga mga saad nga gihimo apan usahay walay mahitabo. Daghan tang gihimo nga saad pero wala tay mahitabo.
Kita ang mga tao nga gihatagan og saad sa Dios nga niingon, ako mag-uban kaninyo. Kita ang mga tao nga adunay dakong tahas nga buhaton alang sa Dios. Kung ang Dios daw layo sa imong kinabuhi, tingali ang imong prioridad, nagsagol na lang. Wala na gyud na masintro diha sa kabubuton sa Dios. Atong tan-aw ng atong kinabuhi sa matag karon og unya, mga igsoon. Unaha kanunay ang Dios ug ang iyang katuyuan alang sa iyang himaya. No? Magsugod kita pag-usab. O atong hinumduman nga ikatulong pagtulunan ang panalangin sa pagkamasinugtanon. Ana kanunay ang panalangin sa Dios, hinumdumi mga igsoon ang panalangin sa Dios na arga na siya. Ang importante lang nga masinugtanon ta. Kung unsay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. So atong naon tong gisulti ni Hagiyo. Atong sundon tong pamaagi nga ingon sa gisulti ni Hagiyo. Nga atong unahon ang prioridad alang sa kahimayaan sa Dios. Naot pa nga nasabtan ninyo ang mensahe nga puno sa pagtulunan nga gikan sa Dios. Sa grasya sa Ginoo, himuon nato kini nga mahinungdanon. Himuon nato kini nga mahinungdanon ug himuon nato nga ang atong kinabuhi nga mahinungdanon dili sa ato ang kaugaling kundi mahinungdanon diha ni Kristo. Mao na importante. Tungod kay ang pag-ihap sa oras nga mulabay dili labing mahinungdanon itandi nato sa paghimo nga mga hinungdanon sa matag oras nga mulabay sa atong kinabuhi. Maghihap tas oras, maghuwat ta sa oras, dili na mao ang katuyuan sa Dios. Kun dili matagtak na, matag oras, matag higayon nga mulabay mga igsoon, tagai ka nagpanahon, himua ka ng mahinungdanon tungod kay adunay ang kabubuton sa Dios, aduna siya gustong mahitabo sa ato ang kinabuhi. Aduna usab siya gustong mahitabo nga atong buhaton alang sa iyang kahimayaan. Amen? Iduko na ito itong mga ulo mag-ampo. Tama ito. Salamat Ginoo Dios. Hallelujah. Lord, amo kang gipasalamatan sa mensahe nga imong gihatag kanamo nining kapunon. Nagampo kami Ginoo. Nga mapuno among kasing-kasing Ginoo God sa mga pagtulunan nga imong gusto mo dangat sa among kinabuhi. Among gisalig kanimo ang tanan Ginoo tungod kay apart from you Lord ug wala ka sa among kinabuhi. Wala gayud kami mahimo Ginoo. Salamat sa imong gugma ug grasya. Salamat usab sa imong kaluoy. Bisan pa man ang imong proteksyon matag usa gihatag Lord. Labaw sa tanan. Salamat sa imong presensya nining kapunon sa among kinabuhi. Lord, nagampo kami Ginoo. Nga mo bawnon Ginoo Lord God ang imong mga pulong ug mga pagtulunan sa among kinabuhi. Kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus, among Dios manuluwas. Amen. Amen.